Hello mga tats, may buntag. Naalam ko isulti gamay ba. Abi ninyo no sa tinuod lang no kaniya. Real talk yun ya, tinuod yun yung istorya ha. Dili ko katuo ba nga ingani ang nitabo sa kong Facebook karong semana ha. Tung July 15 mga tats, ipadalaan kog note sa Facebook na i-sit up na daw. Kumbaga na invite na ko. Matuo mo sa dili mga tats, ang akong followers 938 lang. So akong himo mga tats, tanaw na ko, di ba? Siyempre malipay ta kay ana na padalaan na ta. Naamo ko isa ka video nga karon siguro murag hapit na sa 500,000. Oh, tinuod na. Tanawan niyo sa kong reel dia kay nakita na ko ganya 400,000 plus na nga nagtanaw. Abi ninyo, tama tong giingon sa isa ka vlogger di ay na pag naa kay mo viral nga isa ka video, mag-support na ng mga followers nimo. Daghan na mo comment, daghan na mo react, mo like kung saan na. Halos kada gabi eh. Imagine nyo ni mga tats, kita na ako akong followers gani ha. More than 1.5, maghapit na mga 1.6. Gamay lang kayo na, di ba? Gamay lang kayo na siya. Pero dako na kanang bagay sa kwa. Imagine nyo ni mo, itong pitsa 15 sa July, 938 lang ang akong followers. Karon magmudlagan na sa 1.6. O, di ba? Asa kita ana nga imong followers 938 lang. Na-invite na ka sa ads on reel. Pero isa lang teknik na mga tats. Ako yung isultis nyo ka ng mga bago nagsugod ya. Sabagay ako bago pa man jud ko. Bago pa ko, wapa ko katilaw kwarta. Pero naanay dollar ang ako ang tawagan na dashboard. Oo, gibutangan na. Siyempre kagamay pa man di man nato na ang pangambog. Pero nalipay ko. Kamo nga mga bago dia, ang ako ma-advise sa inyo ha para masudlan og ano ang inyong dashboard ninyo mo dako na makipag-engage mo tan-aw mo video sa isa ka content creator tapos humano ninyo kung naay advertise gani ayaw nyo i-scroll pasag di ilang nga hantod mo human pagka human sa video mag-react mo, mag-comment mo, mag-share mo, magpapansin mo permente kay Mita kay si Mita na bahala sa inyo ang video matingala na lang mo daghan na nag-comment, nag-follow ing-ana ang akong gihimo. So maulan sana ako masulti sa inyo ha. Number 1, makipag-engage mo. Ikaduha, ayaw mo pag-upload nga na picture sa reel kay di jud mo maimbita ana. Tuo lang mo sa kuha. Imagine ninyo ang akong dashboard nga kuha oras diba 60,000 minutes viewed man na. So ang akong oras tong July 15 25 pa lang. Karon giabrin ako, gitan-aw nako 43,000 na. So 17 na lang ang kulang para ma-unlock na nako ang 60,000 minutes viewed. Engage mo permente. Mag-comment, mag-like. Ang advertise ayaw nyo hilabde. Kana lang ko ma-advise inyo sa nagsugod pa lang parihata. Nya mo lang sa to. Salamat sa tanan-tanan nga nagpaalo sa ako. Imagine mo nakakuha ko 500 followers karon sa pila lang ka adlaw. Di ta kilala, di ta sikat. Guwapo lang ta. Bitaw ay. Ana lang. Nya. Daghang salamat. Daghan pa kog himuon na pasalamat. Nya taas man nato na istorya. Sige. Sige, thank you. Thanks.